everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karong mga higala, aniya ang sumpay ng ginapustang sugilanon, made of fortune. Unsa man? Ana nagyud kamo tuo sa tanan akong gisulti kun uwahay ng tanan? Kun usa ka adlaw ana, makahibaw na lang kang kaslo na sislain kay gikapoy na sa gukod nimo? Mao ba na imong gusto? Ha, Angel? Nga igo ka na lang unyang mukanta og nanghihinayang? Ha? Tuyang raman sa Kairin, uy. Kay nga no, nanguya bago na si Mervin ako, nga wakman? Ang O di wa ka katingog, siradong bukong ni mo. Wa siya manguyab nako. So kanang iyang ipakita nga pag-care-care, o unsa pa na diha, naanda na lang na niya. Part na si ang trabaho. part sa trabaho? Oo, uy. Kay sukad-sukad, iya naman ang gidasin pagkatao nga iya kong atimanon o protektahan. So, naanda na niya. Wa na'y mali siya. Wala ikaw kahulugan, ana. Kamu rin naghatag og kulor, ana. Mao ba? So, nasayo prami? Unsay na sayo? Unsay na andan? Unsay way Malaysia? Ako mismo kahibaw, unsa ka in love si attorney niya, uy. Ngano? Niangkon gid si attorney nimo? Nilitok gid siya nga in love sang Angel? Oh. Nikumpisal ba siya nimo? Wa. Mao na diha. So sakto gid tingali si Angel, nag-overthink lang ta. Pero ang mga lihok ni attorneyhan, ang iyang mga sultihan, Pero wag gid siya mulitok nga nahigugma siyang Angel. o wa. Mao lagi na diha. Pero, Okay, ani na lang. Sige. Close naman gid mong attorney. Lalaki sa lalaki. Istoryahis attorney about ani. Nag-away mong Irene? wa attorney. Yung anong nakig-meet man ka na ko nini? Ang siya problema. Ikaw, attorney. Ha? Ako? Actually, kamong duha ni Angel. Ay, paragod. Tempa ha? Ano siya man pagkahitabuang ha? Dahil mo maminin yung problema? Kuan. Ani na lang, attorney. Sige. Tubagan na lang ning akong pangutana. Unsa man? Nahigugma kang Angel o wa? Time paragod, Ryan. Murag gamay pa man untang nainom nimo pero nahubog ka naman. Mapakumubog, attorney. Klaro ba kayo niya akong paminsar? O gusto lang akong klaruhon karon. Karon yung orasa. Gusto lang akong klaruhon kung nahigugma ba ka ni Angel o wa? Pwes, kung nahigugma ka niya, panguyabin na. Kay naingon si Angel kang Irene nga, wa ka manguyab niya. Sakto ang gisulti ni Ryan. Unsa man tuod pagkahibaw ni Angel sa tinuod akong gibati kung dili ko moingon niya. Sigurista ang mga babae, attorney. Di na sila makontento nga lihok lang ang ipakita. Gusto na sila makadungog mismo nga atong ilitok nila unsa nato sila kamahal. Ayaw huwata nga mapulaan siyang paabot, attorney, og mo give up na lang og mangitag afam. Oh, Willing mo pasaylo nimo si Afam Richard kung makigminyo ka lang kuno niya, Angel. oh, Maungpahin mo sli ni higayuna. Kay way Pinoy nga mga sawa nimo tungod anang batasan nimo. Ay, si Rona, nagpahinumdum nga. Kasal na niya next week. Og patungahon jud ko. Pakuyugon ko no ka.
Dali, na ako magpanglimpyo eh. Lahi ra yung ingon ini ra kada ka nga bahay, no? Kaysa mansyon. Laay man. Matunta kong Irene, pero mingaw man. Basig natuog ang bata. Ang kawas pa. Wasa siya laing topic. Si Mervin ra gyud. Oh. Speaking of Mervin, wala kay siya magparamdam. Ikaduha na rin kaadlaw. May ragyong akong gibadlong akong kaugalingon. Kaya hapit na biya sa di ko mutuo. Nga may feelings gyud siya nako. Hala. Wa palipak. Nanawag. Ay, hasula. Ngano man gyud ni? Ngano gikulbaan naman sad ko? Kinuwanggol na magining ako eh. Kuwanggol na gyud ni. Kinuwanggol na gyud ni. Pero, di ko pa klaro. Paas if rati kung wag yapon siya ipek na ako. Hello? Nanawag lagi ka? Ay, Animal, oy. Nganong pinabong na sa niyang tingog. Nganong nanawag man ka? dako sigaw sa gate, nagpaabot nimo. Uy, nganong nagpaabot man ka na ako? Nagsabot pa gud ita. Wa, pero kuyog ta. Asa man ta? Basta, magwater ko nimo diri, okay? Oh. Di na lang kumuso diha. Bye. Hoy, Mervin! Hello! Mervin! Oh, nayabag. Asa Demi? Asa di ko niya dadun? Marag, natuog man si Irene. Maong ako na lang gi-chat nga nilakaw ko. Wa ka musulti nga kuyog ta? Nisulti, oy. Imo pa lang kong kidnapon. At least, matrace ko. Si Awa gini mo eh. Ay, paniguro ramang good na good. Sakto sad. Ka-smart yun mo eh. Uy, aray! Akong ilong! Ay, sorry. Asa gina ita? Mag-shopping ra gud. Ha? Nga namang shopping man ta? Di ba kasal ni Rona next week? Uy, hala. Hala, tuod. Kasal naman dahil ni Rona. Dili na next week, uy. Karoon ang Sabado. O gani. O niya, Thursday maron. Ha? Pila na lang kadlaw. Wa patay sulubon, mao nga mamalita karon. Kita? Oh, di ba? Pakuyugon man ko? Mukuyog yun ay ka? Siyempre. Kita pa naman di atong afam nga. Gitapil ni Rona ni mo, Mora. Okay. Kuyog lang di ay ta. Aron, di sad ko ma-out of place. Sa may akong palit pa nini eh. Di ko ganahan ini mga sininaa, uy. Ako rin mo bayad ha. Ano ikaw man? Doon naman ko'y kwarta. Sige lang, God. O sige, bahala ka. Mamili kong mahalon ha. Sure. Why problema? Kini. Kinikinahan ko ini. Nice. Pila gani niya? No. 7,000? Huh? Grabe. Sininaraman tao ni Uy. Kanya inani ka mahal? Noon. Ka-afford naman sa lunta ko ini. Pero, di ko ganahan mo gasto ini kadak ko para sa sinina lang. Ay, pero si Mervin man kuno ang mubayad. Okay ra. Pero sayang nga rasad uy, kausara sa luubon. Kini ako. Kini. Ay, dili lang. Kini lang ako. Ay, dili. Ay. Hoy! Sum kay batasan. Ako ning palito, no? Nya ako may nakauna ana, imo ra man ang ilog. Miss, ganihan akong nagtan-aw nimo, no? Hapit usa ka oras sa kang sige kupot og tutok, ana. Lain kang affordable dito na pita, oh. Dito ka. So, buti mo ipasabot, di ko ka-afford. Unsa pa man di ay,
Ganihara kang sige kupot, ani? Abi na, Bullshit! ay ko bullshit ha? Kani babayhan na ay, mo una. Iyang giilog ang dress na gusto na kong palitoy. Kani gani siya, iyang giilog ang dress na gusto na kong palitoy. O nya, bi, ako may nakauna ini, pero imo man gilab ni. Ako ra man nagibawi. Please, mga miss. Ayaw pag-away, ha? Kisa man gimapalit ani. Ako! Mga miss, kung kinsa lang gyud makauna, ha? Ako lagi nakauna. Pero di ka ka-afford. Kulo, ikapoy ka ka! Miss, uy, musikalay, uy, please. Nakadungog kasi gisulti ha. Di ko na ko ka-afford. Guard! Ari, amay, uy! Nag-away mo na yung mga duha ka, miss. Klaro pa sa di ka ka-afford, klaro anak. Lasi ka standard, puro ka ka-afford, Yan, hindi na ka anak. ka. Ako may nakauna na. Hey! Unsa nita mo? Attorney? Oh, architect? Architect? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.